Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, mo ni si Dr. Kagapi Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Live na sa takaron kay Wednesday. Live na sad. So, ang number sa Doktor sa Kahanginan, ang bagong number, pakisulat lang ninyo is 0991-215-3123. Usabon na ko ha. Ang number sa bago na number sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. Kung naay gusto mangutana or magpa-shoutout, live ta karon. Ako si Dr. Kagapi Jr. Good morning sa inyo tanan. Good morning kay Sir Ding Dukot, kay Sir Dennis Lasog, kay Sir Ronil dari sa atong station, o kay Station Manager Roy Johnson. So, ako ang topic karon, mga ilang ko pasaylo sa mga nagkakaon. I know na sa inganing oras, daghan kayo nagkakaon karon. So, or mga katong dali kay malud anon, kay ang topic today is kalibanga. Kabalo naman mo na medical ni siya na radio program. So, medyo naagi mga times na ako mga topic, dali gid mo lud-on. Okay? So, katong mga nagkakaon na dili ka kaya, medyo hinahinaya lang. Ayaw pati ang radyo o ayaw i-change. Hinaya lang ang sounds. Okay? So, last time ang good, amo ang cellphone, naguba to, dili to siya ka dawat og mga messages. Kung kinsa man tong mga nag-text ato dati na number, pasaylo lang. Kay ang bagong number karon is 0991 215 3123. Okay? So, ang topic na to karon is kalibanga. So, ang unang pangutana na sa kalibanga, ngano magkalibanga ang isa ka tao? So, halos tanan ni siguro ta na tay idea kung nganong magkalibanga ang isa ka tao. Okay? So, gusto lang nako siya i-expound para sa mga katong mga tao na dili wala pa siya idea gamay, okay? Kaning program na ni para man ni sa mga dili katong mga medical oriented people or katong mga, in other words, katong mga layman, katong mga dili gid siya in line with the work sa medicine, medical field, okay? So, ngano magkalibanga ang isa ka tao? Usually, manggod, kung natay gikaon, unya dili mo angay sa toa, gusto gina siya gawason sa atong lawas. Okay? True pamaagi sa pwede ta magsuka, o pwede po ta magkalibanga, o pwede po ta igawas nato sa atong mga singot or sa atong mga pag-breathe or paghinga. Hinga na siya. So, gusto gid siya igawas sa lawas sa mga tao, i-expel niya. So, mao na siya ang main reason ngano makalibangan tao, pero daghan siya mga types. First is ma-poison. Okay, na-poison ang tao. In a term na dili ang naatay na inom, na dili mo angay sa tong lawas, gusto siya igawas sa atong tinai. So, imagine nimo mga tinae na to, mao na siya mga piping or pipes o tubo sa mga tubig. Yan na yung nagbara dito. Gawason na niya. Okay? So, pwede pod na naatay mga side effects sa atong mga tambal. Ano man ang mga side effects? Kana mga effects na epekto sa tambal na dili siya mao gyud atong reason nga ano giinom nato ang tambal. For example, na ato siya atong nag-inom ta para sa ubo or para sa atong mga antibiotic sa atong mga lawas. Nya natay mga allergy dito, mo dito yung side effect. Or paspas ra kayo ang lihok sa atong tinai kay nainom ta ato na tambal, di mag-anggaw sa ana, magkalibanga ta. Okay? So, isa po na ka reason. Ang another reason is magka-allergy. Allergy ta sa katong mismong pagkaon. Like, naiuban tao,
mag-allergy ta sa manok. Tapos kaon tag manok. Naman ay allergic dili lang man na sa skin ang allergy. Sa tanan mo na siya sa lawas na to. So kung kaon tag ana shrimp, manok, o unsa pa to mga causes sa mga allergy, magkalibanga ta. Okay? So another is kung tahay nasobraan kag kaon og kanang mga pagkaon na wala kay nimo gigumiya or dili kay maayo pagkaluto. Kanang hilaw pa ba siya? Tapos gahi pa sa kayo. Or kaon taog katong mga papaya na gahi pa kayo. Mo to siya ang ginaingon na wala na tunawan. Or sa English pa is digestive issues. So kung nga na gani, gusto gyapon igawas atong lawas na natay para igawas para dili nato magbara dito. O kung pasabutan na siya murag foreign body dito sa lawas ba na gusto na niya igawas. So another reason is pwede pod infection. Nag-infection ta. Bali nakakaon tag hugaw na pagkaon. Naman na siya mga bakterya dito, virus ana. Pagkaon na to ato, dili man na siya usahay man gud ang ginahuna-huna sa tao na nabitaw tay mga stomach acids. Di man na siya nga nakakusog, mura naman na siya kanang kung unsaon na to, mura siya kanang vinegar, mura siya suka ba. Unya usahay tanan mga organisms dili man na siya mamatay sa suka kanang uban. Labaw na kanang mga dagko na gid kayo kanang kusgan na gid kayo sila. So mo na mga reasons sa mga general reasons sa ngano magkalibanga ang isa ka tao. So ang anong next question nato, nabay kalahian ang kalibanga o ang amoeba biases or amoeba kanang nakadug na mo ana. Ang kalahian na nila is ang kalibanga general term na siya. Okay? So, mo na siyang term sa effect sa katong na-infect ka sa amoebiasis. So, for example, amoeba ka, kay kuan man na siya. Organism man na siya na murag parasite gyapon ba. Niadto sa tuang ikaon truk pagkaon na to, ni kaon ta to or niinom tag tubig na nay amoeba. Bali isulod siya sa tong lawas. Ang reaction sa tong lawas kay maghimo man siya itlog dito, mag natay reaction sa lawas. Gusto igawason sa lawas tong amoeba na to mismo. Problema na kay lisod man na siya gawason kay mukalat man na siya, mudaghan man na siya. So mao na siyang kalibanga unta, nadugay kayo, daghan kayo. Unya grabe ang epekto ana. Kaya ang ato ang tinai magdugo-dugo na siya. Mao na siya ang ato ang hugaw sa pag amoebiasis na siya ay ginatawag na bloody stools or makita nimo na ay dugo ang imuhang tae. Mo nang pag-ingon ni pag-ana mangutanang doktor sa inyo. Oh, magsulod mo sa clinic. Mo na mong dok, ikalibanga ko. Ang first good pangutanon na sa doktor is nabay dugo imong tae. Okay? So pag ingana ganyang istorya na pasabutan na dili to siya bacteria, dili to viral, pero mga ano to siya protozoas, mga na amoeba. Okay? So, kabalo na mo ng inganang question sa mga doktor sa inyo. Na say reason, dili lang kay pagsulod ninyo, mura na siya Miss Universe, mga tahan lang Miss Unsa, para lang mo kamusta sa imo. Dili. Na siya rason, ngano na specific question sa mga doktor. Okay? So, nangutanan diri katong mga sakit ang tiyan before malibang ug ang sakit tiyan after malibang. So daghan na sa reason ngano ingana. Pero ang pinaka gid ana is kung nagsakit ang tiyan before malibang, most probably naagid siya infection. Okay? So mao na siya. After lang siguro lang to, side effect lang sa kalibanga nimo na nagliyok-liyok imong tinai, unsay ang tanaw sa tinai mo gud sa imong lawas ana kay nagsakit as pain to siya atong nagaliyok imong tinai, i-interpret niya as pain or sakit. Okay? Kung medyo nalibog na mo sa akong istorya,
Ako po nalibog po ko sa akong ginastorya. Pero sa ano lang is basta naamoy ang kalibanga is effect na siya na naamoy amoeba sa lawas. Okay? So, ang next question. So, na ay mga types of causes sa atong diarrhea. Okay? I-mention na to ganina. Ang katong mga first type is katong mga virus. Virus ba? Virus. Mo na siyang mga causes ana like katong sipon. Magsipon ka, mga rotavirus na sila. Okay? Sipunon lang ka, usahay ang gawas ana, magkalibanga ka kay nga no, maepekto man niya gyapon ang imong tibok lawas, pati ang imong intestine. So mao na siyang magkalibanga mo. Mao nang dili angay na mag-inom dahil mo antibiotic. Kay basi de ano lang siya, virus lang siya. Sa mga nagapaminaw sa kuha na sa akong papa og sa kuha na medyo ako mga siguro 3 weeks naman siguro ko na sa istorya diri. Kung ingana, kung nagapaminaw mo ato, ang virus dili siya angay tambalan, dili siya angay antibiotics. Kay nga no, dili man siya mag-epekto sa antibiotics. Okay? Kaya dili man siya kailangan ni antibiotics, kay mawala lang man siya iya. Self-limiting man ang virus. Pasabot ka ng sipon na dili kayo siya katong white lang ang iyang plema or iyang sipon. Minsan dili man na siya bacterial na sipon, virus lang man na siya. Mawala lang siya iya, mao nang pasagdan lang nimo, mag-supportive medication lang ka, mag-inom lang ka og tubig. So mo to siya ang okay? So sabon na nako ang number sa doktor sa kahanginan is 0991-215-3123. Sabon na nako ha. 0991-215-3123 kung namoy mga shout out or mga pangutana bahin sa kuang topic karon na kalibanga or LBM or other questions. Okay? So, another cause sa tong diarrhea na gingon ako na mga kagaw o i-generalize na lang nato na kagaw na siya. Ang isa ganina na mention ako na viral. Ang second na sad is yung bacterial. Sa ba itong mga bacterial, katong mga nakadug na mga ng salmonella poisoning, mao na siya. Bacteria na siya. Or katong mga known na bacteria na causes like Campylobacter, mao na siya, known man na siya sa mga laboratories. Okay? So, kung kuno na nimo, kung isipon na nimo, kung ganina niyan ako na ang virus kailangan og antibiotic, dili kailangan og antibiotic, ang bacteria kailangan og antibiotic para mapaspasan ang imong pag-ayo. Okay? So, dili na tong time na mag-antibiotic ang doktor sa inyo. Katong ingani klaseng kagaw. Kani mga bacterial infection. So, mga hatag na siya mga ciprofloxacin, mga comoxiclab, mga amoxicillin, mga metronidazole. Mga hatag na siya ingana. Pero manggod, usahay manggod, na times na mawala lang siya iya, pero dugay siya. Dako gyud kayong epekto sa imong lawas, kay ngano ginaatake man niya imong agihanan sa hugaw or intestine ang ginaingon. So magkasakit yun ang tao, magka-fever siya, usahay, magsuka-suka. Okay? So kato siya, kailangan gyud siya na inuman og tambal kato na siya na unsa ni pagkabalo. Okay, mao nang question. Kung bakterya siya, usahay man gud kung bakterya siya, naa siya mga laway-laway. Mao na siya klaseng mga infection sa tuwang lawas na nagcause og kalibanga, mga bakterya, maglaway-laway ang hugaw. Okay? So ang next nato na cause sa kagaw or kagaw ng gingon na sa kalibanga
is ang mga parasite. Okay, mga parasite. Yan ang mga bitok. Pwede mo guna siya na kalibangaon mo ana. Kanang mga fungi. Pwede po na siya. Mga fungus ba? O, mga naray mga fungus na ginayon nato na cryptosporidiosis, mga ana siya. Pwede na siya mo transfer sa tuwang pagkaon or malanghap nato mo cause siya like bacteria. Pero complicated na kay na siya anohon. Pero ang point ana, nagyapon siya mga tambal ana. Okay? Kailangan gyapon siya tambal. So, kung muadto mo sa doktor, kailangan na sa doktor na i-determine or mo to siyang mangayo siya og laboratory. Kung dili gid klaro sa iya ang cause sa imuhang kalibanga, mao na to siya mag-fecalysis. Okay? So, kung niadto mo sa iyang clinic, kung ang storya ninyo way klaro, niabot sa Digos, nalang tas Davao, o niabot sa Cebu. So, or niadtubot mo sa Mati, gikan lamang sa Davao ng storya. Maano gid mo, maano gitong doktor, medyo ma-confused siya ba? Unsa kaya ang cause ani? Okay, labaw na grabe na gid kasakit tong tao. Grabe na yang dehydration. Okay? So ang question nato next dire is kano sa maingon na kailangan inuman og tambal o dapat lang ipagawas? So na tubag na nato to ganina na pag ang enumerate lang nato kung bacterial siya or kung parasite siya, mao na tong time na inuman siya tambal. Kay mukalat man na siya, mga ganak man na siya sa sulod. Dili man na siya pareha tong virus na walay tambal, pero kailangan po nimo siya i-supportive medication. Okay? So, ang supportive medication ang ginaingon nako ana mga kahigala is mao na siya katong mga tubig, Oresol. Kay pag magkalibanga angod ka, magawas man sa inyong lawas to mga potassium, mga sodium. Okay? Mawala kag kuan ba? Electrolytes, in other words. So gusto na ako i-remind sa mga inyong mga tao na paghatagan gani mog tambal sa doktor labaw nag antibiotics, kailangan gid ni sila humanon ng antibiotics. Okay? Dapat gini mo siya human sa set amount na ginaingon sa doktor. Kay nga no, mahimo man ng kuan ng katong organism. Kung dili nimo man ng tambal, mahimo siyang resistant. Sunod na to na tambal na paghatag sa doktor, dili na siya matablan. Okay, mo tong ang reason kung nganong pag inom nimo tambal unya nawala ang imong kalibanga. Mga 1 day, 2 days pa lang na inom na katambal. Kailangan nimo siya humanon hantod sa katong giingon sa doktor. For example, 7 days ang giingon sa doktor. Misking wala na kay kalibanga, 7 days gid ka mo inom ato. Okay? Kay para dili ma-resistant tong kagaw na giimna nimong tambal. Unsa pasabot sa resistant kanang dili na siya matablan ba? Okay? So kung giingon ako ganina na 7 days gid siya. Dili na ka muundang ana kay hingi ka na wala naman koy kalibanga. So, dili ka muundang ana. Okay? So, ang next na to is ngano ma-dehydrate man ang tao pag magkalibanga. Okay, so ang reaction sa atong lawas kung naay foreign body or kung naay kagaw sa atong mga tinai. Unsa man tong giingon ako ganina. Gusto sa atong lawas na igawas sa atong mga tinai. So, ano niya ba? Maghimo siya tanan para igawas lang to siya. So, muna to siya ang reason nga no, paspas kay itong paglibang, di na to makontrol. Or napatoy uban tao na magsukapod. Gusto niya ang lawas na to, gusto niya igawas tong mga kagaw ba. So, in that process,
dili niya ma-selective ang paggawa sa tong sa tong hugaw. So dili siya ma-selective mo tong gawas ang atong tubig, number 1. Gawas atong mga electrolytes apil sa hugaw. Unsa nang electrolytes kana mga sodium, potassium, chloride. Okay? Mao na siya ang magnesium, mao na siya ang mga electrolytes akong ginaingon. Kung habang the process na gusto na to igawas sa tong lawas, naapil siya sa paggawas. Mao na siyang rason na ngano ma-dehydrate ang tao or mahutdan siya tubig sa lawas. Okay? Kay ngano dili niya ma-differentiate sa lawas ang kagaw ug ang tubig basta igawas lang niya tanan. So mao to siya ang rason na makita ninyo ang babies na nagkalibanga, usahay simba ko palayo, ma-dehydrate sila, mamatay sila. Kung dugay na gyud kay sila walay kontrol atong paggawa sa ilang mga electrolytes. Nasobrahan sila gawa sa iyang sodium, baba na kayong sodium nila, mag-unsa na sila, mag-seizure, o convulsion, baba ilang potassium, mo baba ilang chloride, mo kuha ng ilang brain, mo miski tigulang gani. Ang problema mo sa tao pag dili ang problema ang difference sa bata ug ang tao, ang bata mo ng babies, di sila ka ingon sa ilahang mga parents or magluya sila, di sila ka bati na ay giuhaw nako. Ang dagko man kong tao, makaingon sila, uy, lahi na ko, luya naman kay ko, basig kailangan ako mainom og tubig o kailangan ako mainom og orisol. Yan ang diferensya mo nang pag science gani nakalibanga ang bata. Idiretso dahil ninyo sa hospital. Okay? Dili ninyo hulat-hulaton pa na butahan pa ninyo siya katong mga rice juice. Sana siya? Naman siya tawag na. Man siya yung tawag na nila. Okay? So, butahan pa nila haplas. Ang baby. Which is, dili man na siya maupod. So, i-explain ako ngano dili siya mao ang haplas. Okay? Kaya haplas manggod, ang reaction gidana ni sa haplas kay sunugon niya ang panit. Sunugon niya ang panit para dili nimo ma-feel ang sakit sa imong kasukasuan, sa imong muscle. Kaya isa lang na sila ka-highway sa pain. Isa lang sila kaagihanan sa pain. So, kung imagine mo, sunugon niya ang panit para dili nimo ma-feel tong nasa ilalom na kasukasuan nimo. Isa lang na sila ka-highway mo, block man na niya. So, imagine mo ang soft sa skin sa baby. Butangan nimo haplas, edi masunog tong skin. Mo nang dili ko advocate anang haplas na ibutang sa mga baby. Kaya makasunog yun na siya skin, ha? So, sa karon, mo post lang ta for ato ang sponsors. Mo i-continue na nato itong topic mo ni si Dr. Kagapi, si Dr. sa Kahanginan. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyong tanan, mo ni si Edward Kagapi Jr. na sad. Live na sa karon sa Wednesday. Every Wednesday naman ta live karon, okay? So, usabon lang ako ang number sa Dr. sa Kahanginan. Hinahinayan akong number sa 0991 215 3123. Sabon ako, ha? Ang Dr. sa Kahanginan 0991 215 3123. So, pwede mo mag-shoutout diri actually. Kung i-change mo na ako ni na mag-Facebook live ko, mag-YouTube. Pero sa karon dili lang sa kay wala man tay funding sa aning mga ingani. Kay di man may ginabayaran ani actually. Okay? Kung alam ni service sa amuang katawhan. Kung kita tong na minaw dia sa Mati, dagan ko mga pasyente dia. Napoy dito sa Digos, ug dito pa sa uban na niabot na daw ni siya og Cebu, niabot og Visayas. Tingala po kung niabot din nga nakalayo. So pasalamat ko sa inyong suporta nga support ninyo akong papa. Okay? So sa karon, kung gisa tong wala kabalo, nagbalik-balik naman kog storya para remind lang nako na manggoy times na pasyente man ko nisulod sa ko ang clinic o clinic sa kong papa, nisulod sila kay
matingala, asa na de mong papa nga no, wala naman siya diri. So, ano ko na, wala din mo kay kadungog sa radyo, ma'am, or sir. Siya na, wala, kay guba na magud mong radyo, god. So, pasabot, dagan-dagan na po itong nag-iingon sa ko, naguba na ilang radyo, mga na sila kadungog. Hindi ko na, dugay-dugay na po dahil na, nagaguba nilang radyo, kay, wala mo sila kabalo na, sige na balik-balik anymore for the past 3 weeks na, dili na, ano si daddy, di na siya nag-live, di na po siya nag-clinic, kay, ang nagpuli ako, Dr. Edward Kagapi Jr., pangaremig pangalan, pareho po may specialty. Okay? So, sabon lang nako, ang doktor sa kahanginan, 0991-215-3123. So, mo na siyang bagong number, ha? Kay katong last time, naguba man to siya. Okay? So, ang kinsa tong nangutana sa ko last time na sa YouTube man to, na unsa ang clinic namo na schedule. Ang clinic sa namo is nasa UM Multitest sa Bangoy Street, formerly Ponciano. Diya sa Suite 21 na nasa Davao City, ha. Kung kinsa tong wala kabalo. Ang clinic namo na schedule is 8 a.m. to 12 noon. So half day lang yun na siya. 8 a.m. to 12 noon, Monday to Saturday. So migala, half day lang iko kay abot mo kog Saturday, tagay po kog rest day. Kay di mo sir nato kailangan magpaano lang kay tungod na moto nanginglanlan. So kailangan na to mo Monday to Saturday, pero dili po ta na whole day ana, ha, tagay po to mga rest day. Okay? So kung kinsa man gusto mag-adto sa clinic, ato lang mo sayo-sayo para at least na may number or ma-reserve mo sa secretary kay medyo dili po ta mo adto dito alas 12, di ba? Kay 8 to 12 gani akong schedule, unya maabot mo alas 12. 8 to 1 akong schedule, 8 to 1 or 8 to 2. Okay? So, nadri nag-text gikan kay 2090. Good morning, Doc. Thanks for the good topic today. Pila ba kaadlaw ang observation sa Kalibanga? Salamat. Okay, good question, ma'am or sir. Ang adlaw gid ana is dili na siya definite. Okay, walang mga tubag sa mga doktor na way klaro. Okay, wala gid na siya set na adlaw. Kay ngano, kung tahay lang diri sa less than 24 hours, ang kalibanga nimo hintawon more than 5 times na ka nagluya. Di na katindog, di ka bangon, murag nagluya na imong tuhod. Nya lalom na kay mo ang mga eye sockets, mga lalom na kay ba pasabot ana, dehydrated na ka, dry na imong skin, dry na imong dila. Di kanang nga na di na nimo na obserbahan og pinakaadlaw mga dito dahil ka sa ospital. Labaw katong giyon ako ganina na ang mga bata, mga babies or mga tigulangon na gid kayo na dili na sila kaingon sa ira mga relatives na lahi na day ang ilang gibati. Okay? Kay kanang ingana pag kaliba na gani na dili siya makontrol, nya daghan-daghan na, more than 3 times na siya, more than 4 times. Nya daghan na kayo tubig. Labaw nay dugo. Di na nimo hulatog pila ka adlaw. Diretso na mo sa ospital, ha? Kay na ako'y na-remember sa kuwang residence days, nagtambay ko sa ospital. Dagan-dagan tong inahan. Pag sulod nila sa baby niya, lupay-pay ng baby. Blue na ang color. Okay? So, kabalo na mo sa pasabotana. Blue na yung color. So, sino siya hilak-hilak? Kaya gano? Nagkalibanga daw ang baby nila. Ikaw, kano sa day nagkalibanga ang baby ninyo? 3 days ago. 3 days ago pa, nagkalibanga. Unya, wala nila gidala sa ospital, kaya painom na nila to over-the-counter medicine. Dispensa sa pharmacist na walay reseta. So, nagkumpiyansa sila. Dako kay kumpiyansa. Karon nikalit lang daw seizure ang bata or convulsion. Moto nagdali-dali sila. Pag abot sa bata, blue na siya hintawon. Late na, ulahin na.
So kana may nga nahigala, dili na nimo nahulaton ha. Dako na gid kay tong lesson sa tuwa na katong gistorya nako sa inyo. Na pag ingana gani, diretso na mo sa ospital. Ha, ang kwarta mapulihan, ang kinabuhi dili na. Okay? Mao na yung mantra sa mga kanang mga nagtipid. Ang kwarta mapulihan, ang kinabuhi dili. Okay? So, naapay diri text nato. Lalaki, 55 years old from Tagum. Gikan sa 8757. Dok, unom nakaadlaw diha. Pako naka poop or libang. Unsay buhaton nako, dok? Nakoy tambal. Trimizidine. Okay, bani na tambal. 2 times na na day gihatag. So, kana siya natambal manggod. Depende mo kung nasa sa imong ngano kadili ka kalibang. Usahay manggod kung kanang 55 years old ka. Unya nigbutod ka. Nibayat, paspas kayong pagpayat. 6 months ang payat, mga 6 kilos nawala. Dili na siya. Ang cause ana is dili constipation na. Obstipation ang tawag ana. Unsa pasabot ana? Basig na ay dili lang ta kabalo, di ta sure kay wala man kaniadtong doktor pa or niadto ba kag doktor dili sa surgeon. Basig natay bukol diha. Kay pagka 50 and above na tao labaw naay family history of bukol sa tiyan, bukol sa mother-father side. Unya 6 days na siya di kalibang. Dakong posibilidad na naay gabara dito. Okay? Unless nag-stroke ka, dili angay nahulaton na nimo. Adto ka dito sa doktor, patanaw na nimo imong lubot, ha? Imong tinae, okay? So nadiri gikan sa number 1283 from Nanay of Ilang, 74 years old babae. Good AM, Doc. God bless. Unsang tawag sa sakit kung sakit kayo ang lower left quadrant before malibang ug mawala ra pagkahuman. Usahay man gud pag sa left lower quadrant ka, pwede na siya constipation or pwede na siya na ditoy problem sa imong tinae mismo. Ang problema na siya ay diverticulosis. Mao na siya ang nasubraan kag karne or sobrang kanon, kulang sa gulay, maghimo siya og kanang imong tinae, maghimo siya og tapay-tapay. Mahimo siyang mag-loose tong iyang walls. Mubigay iyang walls ba? So pag imagine nimo ang mubigay ang iyang walls, mura na siya kanang ulo sa manok, tapay-tapay sa manok, nga nang naong nga nasa sulod, nasa mo gawasay. So, kanang nga na, diverticulosis, labaw nagdugay ang sakit, kailangan yun yung patanong sa doktor, ha? Kaya ang inflammation na side, diverticulitis. Okay? Labaw nag 70 years old na babae. Kay high risk na siya sa mga nga na pagdugay ng gyud kayo, ha? So, sa karon i-continue lang nato tong ngano ma-dehydrate man ang tao pag magkalibanga. Okay? Mo na siyang last nato na topic sa about kalibanga, last question. So ngano ma-hydrate siya? So sabon lang nako katong mga atong lawas ang kung naaman tay mga foreign body or kanang mga dili siya mauna substance sa sulod, gusto gud niya ilabas, igawason through kalibanga. Okay? Ang kalibanga amang good, combination na siya sa mugliyok-liyok ang tinae, unya igawas niya through ang water o ang electrolytes. Dili na niya i-differentiate kung kagaw man siya or normal na hugaw, basta gusto niya siya igawas. Mo to siya ang reason nga no dili nimo makontrol ang imong bowel movement. Okay? So, kung imagine nimo,
Sige liwliw ang ano niya, sige gawas ang tubig, sige gawas ang sodium, potassium, chloride, magnesium. Muga maingat to ang story sang katong electrolyte sa body. Mao na siya ma-dehydrate. Okay, dehydration. So, ang next question nato is, makatakod ba ang amoebiasis? Oh, makatakod na siya through hugaw na pagkaon. Hugaw ang pagkaon ba? So, hindi siya magkatakod sa kissing, sa kamot, hindi siya, unless supsupo ni mo tong kamot nagikan sa iyang lubot, posible na kaya ito binuang mo na ingan eh. Pero tinood na siya. Tinood na siya na question na. Dili na siya tabo. Tabo na siya dito na siya sa magawas man na dito sa imong hugaw. Niya ma-mix siya sa food. Okay? Kung isang nagkaon ito, pasayloan lang ko kay mo na kung topic karon. Luoy lang ikay nagkaon karon. So, kato siya ang reason na makatakod ang amoebiasis ha. Kung isa ba tong naminaw sa ko. So, delikado ba ang kalibanga? Ang next question. So, delikado siya kay bago lang ko nag-storya sa inyo na bata sagdan siya sa wala man pasagdan. Kaya tagan nag-self-medicate lang ang mother. Tapos pag abot sa ospital 3 days naman ko to nag-self-medicate, namatay ang bata. Okay? So, iyan na kadelikado ang kalibanga ha. Dili na siya basta-basta lang. Pag inganan nimo kalibanga lamang niya pagkasunod ana, di nakatindog sa katrin nimo or ulahin na siya ibutangan nimo cortisol or ORS. Okay? So, sa siyempre nagi pag ingin magmusuri ta kalibanga, nagi mangutana na, Dok, unsang tambal anang kalibanga? Okay? So, suguran na to ang tambal sa different types of tambal sa kalibanga. Okay? So, natay mga first is mga anticholinergics. Usa man ang mga anticholinergics, mao na siya mga istoryahon sa doktor para mura siya class paminaon. Pero ang tinud mga ang iyang function lang dili niya palihokon ang imong tinai. Pahinayon niya ang iyang lihok. Kaya ang kalibanga, paspas man ang lihok sa tinai. Muna siya magawas tanan ang katong mga tubig, mga electrolytes. So, ang iyang tambal na dili niya palihok ko yung tinay, sama sa kanang mga known na drug na wala ko gi-sponsor niya. Loperamide. Kadug naman ang loperamide eh. Nasa TV, nasa radyo na. Kana siya, anticholinergics na siya. Ang buhaton na niya, pahinahin lang niyang lihok sa imong tinai. Okay? So, in that train of mind, kung tayo na kay hugaw dito, sa sa tinai. Tapos, hinahin niya ang imong lihok sa imong tinai. Unsa pasabutan na? E di mag-maintain tong hugaw dito sa sulod. Okay? So, imagine na, kung tahay lang na amoeba to siya, niya nag-inom ka og loperamide, na wala kay inom-inom og antibiotic, kay wala man kaniya dos doktor, di ba? So, dili man po na mag-dispense siguro ang uban pharmacy, ang uban ha. Naay pharmacy mag-dispense og walay reseta. Ano kayo, against kayo na sa ano ba? Pero ning layo na sa kog storya na nasa ning style aning kagapi. Murag si daddy ba. Pero ang kwan gyud ani is imagine na kay amoeba na manganak-ganak man sa sulod. Unya sige kag inom og loperamide kay para dili siya mogawas, dili magawas ang tae. Unsa man imong ma-imagine na? E di mudaghan tong amoeba sa sulod. Mo na nang higala, maabot na siya dito sa atay, sa imong mga stomach, ang amoeba. Mo na siyang makita nimo usahay na ay magyelo. Magyelo ang tao. Ha? Kaya nag-self-medicate man siya, na dili niya gipagawas tong natural reaction sa body ba? Na igawas itong hugaw.
Hindi siya inom og loperamide. Nya, nidaghan na itong amoeba. Kalat-kalat na to tanan sa imong lawas. Hantod sa magyelo na ka, hantod sa kailangan na nimo operahan. Kay ngano, daghan naman na siya nana dito sulod. Nana na sa imong atay, nana na sa imong tinai. Dito na ka mag-adto sa surgeon. Ana na sa ng surgeon sa inyo. Kwarta na sad. Kwarta na sad ni. Kay ngano, sige mag-self-medicate. Wala niya do dahil doktor. Kabarato lang ng tambal ana. Tambal ana higala is metronidazole ha. Kisa ba tong nag-wonder unsa na siya. Pero unta, dili mo mag-self-medicate. Okay? So, ang next nato na is mga salicylates. Mga bismuth ba? Mga bismuth peptide ang tawagan ng usahay. Ang function na niya, gamayon niya ang inflammation or ang pamamaga sa imong lawas. So, pepto-bismuth, kanang na makita ka na mga unsa diha sa butika. Ang kuan na niya, hinayon na niya ang imong secretion or paggawas sa imong mga electrolytes dito sa lawas. So, in turn, muhinay ang imong kalibanga. So, mugamay ang reaction sa lawas. Unsang problema na? Imagine nimo, ang pamamaga sa lawas, reaction gyapon na sa lawas para patyon tong mga kagaw. Inflammation mo, reset ka nang naghubag ba? Kana man kung paghubag, action na siya sa lawas, na patyon niya itong kagaw, man ito siyang maghubag, man siya mamula. So imagine na nimo sa sulod, hinayon na sa bismuth, salicylates, kung wala po ka nag-antibiotic or wala po ka ni ato sa doktor, hindi, udagan, yapon tong kagaw nito. Kung tayo lang siya na bacteria siya or parasites. So, iyan ang storya. Dili po siya maayo na dili ka mga doktor mo inom po ka to. So, wala ka na, ano sa ni doktor pabalik-balik ang storya. Ginabalik na mo para mo kasabot. Unsang pasabot na ako sa kanang naga-self-medicate. So, unsa man ang self-medicate? Nagatambal kasi sa sarili ba? Wala ka ni adto doktor, wala ka ni consult sa mga physician, or naminaw lang ka sa imong mga tindera, or naminaw lang ka sa imong mga neighbors, sa imong mga silingan. Anya, kay mo man tong gitambal sa iya, mapod imong tambalon. So, lahi-lahi ba na kada tao ha? Katong gi-explain ako ganina, katong naminaw. Diba, naman to'y virus, viral ang cause. So, kato angay, dili to siya angay antibiotic. Kaya magwala lang sa iya. Okay? So unta, tay nga to sa imong silingan, viral siya, unya imong haday bacterial, amoebiasis day siya. Nya, nag-medicate ka sa imong sarili, edi, magsamot, hinong katambal, kalisod sa imong lawas, antod sa may mo, naka-hospital na ka. Natong time na mag-ilo na ka, mag-dehydrate, kailangan ni mong daghan kay mga dextrose na ka. Imbis na ang imong bayaran na tambal is para lang dito sa antibiotic na pila man na karon 50 pesos, 40 pesos. Mayabot na yun kag 30,000 bill sa hospital. Kaya naman na siya mga charges diya na pag-dextrose, charges sa doktor. O, basta ko noon kung nag-self-medicate ka. Okay? So, kung tanaw ninyo na makaya lang ninyo ang kalibanga, wala mo po kunin ng buritso mong hospital. Ha? Tanaw ninyo. Siguro, sa isa kadlaw, katulo lang ka nagkalibanga, kaya man ninyo ilakaw, wala man mo nagluya, kaya man ninyo mag-inom ng tubig o orisol. Mas gwapa ang orisol, ang ORS ba? Kanang ORS, kanang butang niyo mong asin ya sa sa tubig. Or, pwede po ng Gatorade, pero naman ko na sugar ang Gatorade. Medyo pangit sa diarrhea.
musamot. Okay? Kung Oresol, ORS, kana siya, imno na nimo makabawi na mo ana sa inyong volume per volume. Unsa man lang pasabot sa volume per volume. Kung unsa itong gilibang ninyo sa kadaghanon, mabuto inyong imnon. Okay? So, wala ko ninyo na kada kalibangan ninyo, mo ato dahil mo doktor ha. Wala ko ninyo na kay dili mo ko nag-advertise na ato mo tanan sa doktor, dili. Tanaw na ninyong sarili ninyo. Kung tanaw ninyo more than 3 times mo magkalibanga sa isa ka adlaw within less than 8 hours or nagluya na inyong tuhod, murag naglalom na inyong mga mata, dry na inyong lips, dry na inyong dila, it's time to go to the doctor. Okay? So, Nadri, shout out sa YouTube. Gikan kay Tutu82 Coco Loa. Kanindot sa lugar, Bugnaw. Nindot pod kayo rest house ni Doc Edward sana all. Dugay na niya gibuhat kay para na sa pamilya niya na para po saya, siyempre mag-relax kay stressful lang job sa mga surgeons good. Okay? So kada mag-opera mi, minus 1 hour na sa mong kinabuhi. Mo nang findings na mo sa mong medical school. Okay, so nga nagid ka stressful ang doctors. So continue lang ta. Napatoy tambal na ginaingon na probiotics. Isa po na tambal sa diarrhea. Unsa man ang probiotics? Pwede ko ng mga muna siya mga ginaingon nila na good bacteria. Kaya nga kung tayo lang katong ingon ako sa inyo na kagaw, nidagan sa dito sa tinae. Kay siguro lahi-lahi mong pagkaon, hugaw yung pagkaon, or nasobrahan na nimo, or wala gindi mo na control yung kaon, so daghan na kay kaon, so yung bacteria na pangit ni daghan. So, mo na ito, isudlan mo siya good bacteria. So, mo na ito mga probiotics. Okay, mga lactobacilli. Okay? So, sa man ang mga probiotics, pwede ko ng Yakult good kung dili lang ka allergic sa gatas.